Maga, maayong udto sa tanan karon maga dan ako diri maga nag ano sa pamagol o maga unta maga na makadaghan ta karon kay hapit ng oras ko maga uli na pud ko kay giabot na ko gutom po. Giabot ako gutom maga mao nga gusto na ganaw ta ko uli karon mga alauna maga PM maga kara bali dati maga magdala ko dig usa ka inanay maga ingan na sa magbutong para ako ikatik sa tunansa kung atong gian maga sa tulansa maga. Maga abanay ko maga o magsugod ta maga. O pasalamat ko maga sa mga viewers maga sa akong subscribers. Salamat kayo. Sa akong followers sa Facebook page maga na ikong palangga. Unta maga i-follow pa rin yung maga Facebook page po na ikong palangga. Salamat kayo maga o garan maga ato sugdan maga ang atong trabahoon. O gloves ta. Pero di ta masamad kayo sa atong trabaho maga. Maga pasensya na maga kung sa trabaho maga hugaw o pasensya na maga sa akong content o lainon kitaon. Pero maga wala ko mahimo maga og di mo ganahan sa content. Gusto na ko share maga sa inyo maga ang akong trabaho kung sa akong trabaho. Dili na ko dik alaw maga og kini nga trabaho maga. Marangal man. Mao nga proud gyapon ta bisag hugaw og lainon. Pero maga uban ko inyo maga. Sugod ta. Bulot. Dali po gumaga kay hapit ng uwanon. Kay di ta maptags. Uwan ron, ato cellphone mabasa. Mga sa mga viewers ako na mga abangin niyo maga karon mga trabaho karon. Tagbagan niyo maga ato display po. Wala tay pamana karon maga ma-upload na tong video maga. Kay suga ni aging Kristen. Dagko na kay dagat, dagko nang balod mga sa dagat maga. Dili mi makapamana. Wato pasudan. Maga kay na nagwitaliksik. Lagi yung kusukuan. Mabitaw kita na po tapir maga. Magaw. Nagdala ko tapir para uwan manggaling boylo, galit-galit. Nakusog. Atong sudis na tapir. Mo nagdala ko tapir maga. Ang gidana diri mismo sa pangibagulan. Kaya nagsugod din ganing uwan magaw. Pero madada pa magahinayan pa.
Maga, pasensya na maga. Oh, kahit kalit kong sulti. Maga, nagpasalamat kayo kung maga sa akong mga subscribers, maga sa akong new subscribers maga. Salamat isyong tanan. Sa akong mga viewers maga, salamat kayo. Unta maga, supportaran niyo akong channel. Maga, salamat kayo ug unta maga i-subscribe pa ninyo akong channel po sa wala pa akong subscribe niyo. Thank you kayo maga. Thank you kayo po ano maga. Ug padayon ta sa bunot. Pura na maga bakilid. Naligid ra maga. Eh,
Maga, unta maga na yani karon sa pamamagol. Abangan ninyo maga akong next vlog ani maga. Sa to pagpadayon sa tagtrabaho dali. Maga pasalamat ko sa mga viewers, subscribers og unta maga i-follow niyo ang Facebook page na Ikong Palangga po. Maga salamat kay sa tanan og kini salamat kay sa tanan. Salamat kay sa tanan maga na kanunay mo ning subaybay sa akong channel. Kita ko sa akong channel maga sa akong video bisag lainon kitaon. Kanon na agad mo maga. Maga og abangi ko niya maga sa atong sunod na upload ani nga video. Trabaho dani. Salamat kay maga og babay kayo sa tanan maga og salamat kayo sa mga bag-o na akong subscribers. Salamat kayo. Sa tanang viewers maga, peace yo og good job kayo sa tanan maga. Thank you kayo.